Oh, ay, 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 ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Oh, ito nyo, good morning. Today is ano, June 16, 2025. Time check budoy, alas 8. Hana, may dakapayong. Maron ka tower father. Daw. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Oh, sige. Hana. Oh, Hana, maron ka man mag-pray, imo na lainin. Ha? Imo na lay ton tikang itonhan. Aton sang kay Jurassic Park sa ring. Thank you Jurassic Park. Thank you, Jurassic Park. O sige na kadto na doon. Magsi-share na line hera. Ay mo inin, ha? Oh, gido thank you taga Jurassic Park. Tapos ini burtahan lating tubig. Wala sa pa yan, pasalamat. Thank you, one donor. Thank you, donor. Oh. Okay, gatagay mo, ano mo ngaran? Ha? Alexis. Pagpayo nga, Alexis. Oh, sige, hinay ha. Very good. Okay, bye-bye. Pati yung balay. Ha? Ubay ka itong sahon nga. May umuli ka na may dapayong. Sige nga. Nanay, tatay, gintaga na kimpayong man. Tikan kan Jurassic Park ha. Oh, gitu. Tapos, mainumin tubig. Pero may Jurassic Park. Mahamot. Mahamot ano? Yung babalik ako. 150. 150 to sa 150 to sa ani kita yan na din printi kaya no pagtiyang yan at klase sumatisugod kita nga din mga burbarang gaya na ha malibot lang kita at maupay pag una ha at maupay budoy ani kita yan na din ha kuan ha may sakmi ha kanda lolo ere lolo ere payag ni lolo ere mo na kanda lolo ere payag ni lolo ere dipit dito po ang Sakmi Elementary School sala tatawagon pwede nin gibabaligya ko gibabaligya ko 150 to sa 150 to sa makuri talaga ito sugad pa ano nga matagdara laguti ay kay ano itatang pipili at tinood ano itong may itong waray talaga oo kay siyempre para aton kumbaga para akong ba ano magkurigad pagbari pa din talon diba pasensya naman na oo ibabalig ako yung tagong 50 para kita tumubo sorry nalasag ka di na Jurassic Park babalig ako na line para kita tumubo ano doon naka-record bain ka mong sumering nga dili kita marantad ginagian yeah tiniskap ayun ito nyo dili lang maaruan tiniskap maru kita region it goes din na man now oo kaya gabi di elementary tapos to din tatong karayag kasitagan marang ka nagkukangyap ako nga Espiritu Santo i-guide naman kita at matagal ba itong bata talaga na deserving. Ay, shout out! Patron! Ay, dapit! Din eh! Ay, magkamumakad to! Ada kami kan Champions na. Dinabatin ka ng Champions na. Sige, makada na lang ako ha! Diri! Babalik ya, tag 150 lang! Ay, patron niya na din eh! Makapahuway! Makakong kita din eh! Oy, patron niya na din eh! Mapay patron, Mama B! Alagat Mama B! Ma! Mapay patron, udot mo si Tiyo Balay! Makadikita na simbahan! Congratulations! Ha? Bachelor of Education Elementary ha? For passing mo yun angay magmalaki kay board passer. Arlene Advincula Candila ngan na kang gihapon ha. Amo malagyapi Arjin Liwat
o magibay ni Arjun Adbencula nga ni Arlene. We are so very proud of you from the Visayas State of University. Congratulations na iyo. Dapat magmalaki mga bird passer. San Antonio de Padua, no? Patron din eh. Senyor Anthony de Padua. Limbuhan. Amo limbuhan, dako. Guti. Limbuhan dako, guti. Limbuhan dako ini. Dako. Ang guti ha, dapit. Awad to pa dito. Kaya patron na iyo. Marasa diyan naton humba. Agad maano. Nagapatila wala. Ha? Agad daw, thank you ha. Wala may da. Nakapamatron na kita. Wala man. Anong nga mano? Pipito. Ha? Pipito malaki. Mano Pipito. Thank you ha. Thank you. Mano Pipito, lagi kita kikitahin. Isnakon nga muron. Pinagpakyan na kita. Patron nga din niya ano, sa Maria o. Ngayon ko, ano't luto di na nasura. Adi na mamasok pala, makagulat ka. Wala ka dito nyo rin ang pataasan na. Sulibang ko. Ambot good man kung baga gumagad, sumakay ako nung sa nailin na parahubog doon. Marisyo at tandem ito, sa nailin. Parahubog na ilin. Nainom yung tuba nga. 1/4. Naging challenge sa tayo lang. Di paghihapon ano, congratulations kan Mark Julius Lawson ano, cum laude ha. Class Sagisag Diwa President and Criminal Justice Education mo. Ngayon kan Mikaela Lagahit cum laude. Alogo do no. College of Criminal Justice Education. Damot mga pasado din niya ko. Simple lang limbuhan dako. Ano ngaran? Hana. May da ka payong. Waray, gusto mo yung payong? Ha, tatagan na di man. Marang ka tower father. Sige daw. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Okay, so adi ha. Ano din ngaran? Hannah Jane Sinado, Grade ano ka? grade 5. Tagadiin ka. Taga din hila. Sige. Hana. Hana, maron ka man mag-pray mo na lainin. Ha? Imo na layton tikang itonhan aton sang kay Jurassic Park sa ring. Thank you Jurassic Park. Thank you, Jurassic Park. Sige nakadto na doon. Ha, thank you. Ani kita yan ha, Barangay Kambalisara. Ini in Kambalisara Elementary School. Gikinitain kita ni ma'am kanina, kilala aton. So kanina nagsarit kita. So ini ngayon for the first time naton give kita nasingan hinin nga eskwelahan elementary. Mamay kala no may daninhin ngayon 84 nga mga estudyante ha. May the shared pagod dito na may danin kinder from grade 1 to grade 6. So awalira din nga mga kamisrahan upod nagihapon an head. So di ba ton shared ginano dalat mira no. Adi himam. Adin aton mga estudyante. Morning, Good morning, ma'am. Thank you ha. Hello. Magbogto. Ginkuha ko lang usala. Usala o gido ano. Kay inigap pera. Bagi mag-opposite na. Oo, may tunira baga mga brother and sister. Magsi-share na lang hera. Oo, so may doon natin igpapahatag ha iyo. Tikang iniknadtuhan natin sang kay Jurassic Park. Wow, thank you. Oo ha. Ani ha, kapot. Ngay mo inin ha. Oo, gido thank you taga Jurassic Park. Tapos ini burtahan latin tubig. Ilog la ito ha, kaya amo lang aton gin. Kuan. Ha? Oo, thank you sa iyo. Ha? Pasensya na kung baga. Say, Thank you. Sanay. Again. Durungan. Ready? 1, 2, 3. Wala sa pa yan, pasalamat. Thank you and donor. Thank you and donor. Oo, ha? Sing. Thank you and donors. Oo. Shay Pahira. Oo.
Ma'am, thank you so much. Kang Balisara o Tanawan 3 District. Meron nga Tanawan 3 District. Ini kay tut gin-redistricting naman. Oo. Former ini Tanawan 1. Oo. So gin-redistricting naman asya nga may Tanawan 3. Ah. Dapat at original talaga 1 lang anin 2. Ininira Oo. under here ang Tanawan 1. Mm. Yan na kay nagkuan man. Pamela luwag din ito school Ma'am, ito. Baga kanang District 3. Oo. Ma'am Pamela. Oo. Ma'am, thank you. Ano ton imo pa? Ma'am Lilian. Oo. Ma'am Lilian Condes. Mag-friend Oo. kita. Lilian Corrales Opo. Condes. Thank you, ma'am. Friend kita Facebook. Yeah. Oo, ninira nga grid. Mga kinder. Kadaw, kadi anay. Oh, may do gatagay mo. Ano mo ngaran? Ha? Alexis. Mo pagpayong adto iyo ha. Ay tiyo balay. Hirayo. Ha? Hirayo. O sige, pagpayong adto ha. Kay na nakuan. Mo imong silopin kaputa di. Pagpayong ha, Alexis. Oh, sige, hinay ha. Very good. Okay, bye-bye. Ba kay Alexis nakapayong na. Oh. Pati yung balay. Ha? Ubay ka tong sahon nga may da ka umuli ka nga may da payong sig nga. Nanay, tatay, gintaga na king payong man. Tikan kan Jurassic Park ha. Igatag ito na. Oh, sige, hinay day. Logod kinubabaktas laya. Amadot mo, pagintaga na. Bye-bye. Hinay. Oh, amo sakto gud manatagan naton yan payong. Talon. Bay niya usahon. Bakulit naman pasak yun siya. Masakay ka hadlok. Tiyo. First time ko gihapon yung makasulod kita din sa elementary school ano. Under gihapon ni Tanawan 3 District. Oh, it is school head ngayon hiton din ni Sir Raquel Picho. Ngan under inin hiton na Tanawan 3 District. Nga pinamumunuan ni Ma'am Pamela, nakilala kita ito, besang kita ito. So at hiyatot bahalay sir, kay nag-sex sir, kaunalat ko ang kay upat la ini. Sa nga babae, ngan hin tulong nga lalaki. Baga payong hin tumbler. Sir talaga. Thank you sir. Okay daw. Sige adi. Nakilala ka mo iya. Vlogger ito ni vlogger. Vlogger ito ni. Inin may dahiging papakuan, papahatag taga sangkay naton ha Jurassic Park. Et mara ka magkuan, mag sign of the cross. Oo, Sige daw, sign of the In cross. the name, sige daw. The Father, Son, the Holy Spirit. Maro. No, sige, kukan ko. Adin imo pa yung para pag-uuran, pagkukuan ha. O gito. Tapos mainumin tubig, termi ha. May na Bulutan tubig. Sulutan ng tubig. Ano, picture kita ha. Picture kita dito ay. Adiya, gido. Kukuha ko na. Butan niyan tubig, butan tubig. Kon lainin upamo na ito na aton na darangan ni ha. Nagpili la kita in sangkay. Nagpili la kita ha. Oo. Pasalamat ani kita ito na aton sangkay nga taga Jurassic Park. Say thank you Jurassic Park. Mahamot ano? Nakahamot ka mo? May da naton sangkay nga ani na nalilipay. Ano? Mahamot ti sir ada. Ano? Ha? Dito. Mapay ka na rin kong mag-pray ato. Nag-hulap kayo sir. Nag-vlog ito niya. Oo. Hindi ako na Facebook, nag-vlog ito niya. Siya na nahatag iya yung nahatag iya it mga buutan, pirmi na sulod. Oo, magsusulod-sulod ko ha. Biro itong burtahan yung tuba ha. Tubig ha. Pagbabala ng tubig. Okay? Sige, ma-picture kita didi. Sige daw, picture. Pwede sir, akot ma-picture rin iyo. Didi, upod ka gihapon. Ikaw nagpuan. Gusto ka didi. Anay, mapapan kita yun. Pubutan ito yung tubig ha. Para pag kuwakan niya ba, pag susulod niya, may sulod nga tubig. Ha? Uga si ani ni ito. Thank you, sir. Thank you ha. Ada, thank you ha. Oh, ay sir, Oo. kung ano, makuan pakita ng kung ano, may da po mga sponsor ha. Thank you ha. Thank you Sangkay gyapon. Tonyo. Opo. Okay sir. Kita nagada kay mo. Okay yan. Oo. Balitaw. Thank you sir. Thank you, God ha. bless po. God bless po. Okay, sige. Again, balitaw ano. Thank you mo natong sangkay dida ha, may Jurassic Park. Hinay dida kay daan may dida mga dinosaurs.
mga Dragon Ball Z. Oh, boss, libot lagi hapon kita. Sugad lagi hapon niya pamaagi. Agutin naton ba nga sugad iton. Dako na iton para iton mga sugad iton na ira nga kabataan. Makalilipay. God bless you po. So again, this has been your friend from another stars. Siyempre ako lagi hapon magpapabilin nga iubos na sangkay. Ako isang kay Tonyo. Ako ni Ubos. Good night, sweet dreams, mama. Chop chop. Okay, thank you. Okay. Auntie,